Adwak na giti marites ng buhay ko. Aggagatang da kano ti si daunda. Kaawan kano ti si daunda. Madidakit ti. Agdapol ti bagoong. Oh my God, kami nito ni Ginatang ni Marites. Anya ti ginatang mo Marites? Dua kay game nga Marites. Bangos, skin. Chinese pechay. Chinese pechay kanong kinamahi. Ada pa na malamlaman na nga Chinese pechay nila. Marites. Ni Marites number 3. Anya maganda ang Marites number 3. Dumawat ako matila yan. Wala alin niya lang ti kaninang kahit na dayo. Adaro, balik ka. Dumawat tila ya. Tay dawatan na ko ng talako mon. Mabalin ka diti agpadawat. Mabali. Beta mabalin dumawat tila ko. Mabalin? Ay, madi ka na mabalin. Ang pwede, matay ti kamatis mo. Kamatis. Nya din mabalin nga dawatin lang taday ti kamatis mo. Naperper din ko. 870. Matay na kat nga pasawat ti kamatis na. 12. Baliwan. Ta, ika na kami mati-discount mo ta 50% discount. 145. 145. Mabalin dawatan latan. Awan ni gatang mi si kayo. Awan ni gatang mi. Yan to dahil na vlog mo. Vlog na ka. 45 di pala gamin 100 mo. Ate, hang ano ka marigatan nga ko bilang-bilang apedang artipiso ko 145 ko nam. Ay 5 peso gaya. Ha? Kaya binayada mo, di ba? Inikat mo ba dyan si Buyat? Oh. Up. Agado gamin di kwarta mo at marites ni. Agado ginatang mo. Ay, dawa nga marites. Awa pang kaya agluto garuda. Nalpas si mariteson. Anyang matiluto na dahi ta? Sinigang. O si marites nga ko. Anyang maluto na ta. Ginisa. Mabalin na ta. Kaya agluto ta pa na makipanganon. Ape miso.